atong madungog sa Ebanghelyo kining mga pulunga. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan. Mga igsuon, pulong ni Simeon, sa dihang nakita niya nga ang batang Jesus nga gidala, gihalad, gipresentar ni Jose o Maria didto sa templo. Paghalad sa Ginoong batang Jesus dito sa templo. Pero gikan pa sa 6th century, labi na sa Pransya, ila kining gisaulog nga Candlemas, busa ginganlan usab nga kapistahan sa mahal nga Birheng Maria, Birhen sa Candelaria. Soon pagkanindot hunahunahon nga pinaagi nining bataa, si Jesus nga Dios nga nagpakatao, sumala sa pulong ni Simeon, matuman ang saad sa kaluwasan. Matuman ang paghari sa Dios. Matuman ang saad nga ang kahayag mubanwag sa kangitngit nias kalibutan. Ug matuman nga dili na layo gyud ang Dios, kundili Dios siya duol uban gani, dili lang duol, Dios uban kanato, Emmanuel, God with us. Mangutana ta diretso, honest to goodness nga pangutana. Ang mga kabataan ba, apil mga kabatanunan karon, mahimo ba kaha nga katumanan pod sa gidamgo nga kaluwasan, damgo sa Dios nga kaluwasan, o kaha atong damgo, inyong damgo sa kalambuan, kaayuhan? Magtampo ba kaha o makasalmot o mamahimong apil sa maong katumanan? Kamong mga minyo na tingali kausa sa inyuhang panag-uyab sa wala pa mo naghukom nga magminyo, sama sa gipangbuhat sa uban, magbalay-balay naman mo sa inyuhang ugma sa kaminyoon. Mag-istorya mo pila ka bata bakaha kaya nato buhion, unsa kadakong balay kaha atong tukuron, asa man kahata mamuyo, o unsa man kang panginabuhi nga angay natong buhaton, suportas kabataan unya. Naagyon mo yung mga damgo sa sinugdanan. Karon ba nga naan ang inyong kabataan? Kanibang maong kabataan nga gigasa kaninyo sa Ginoo, dunay dakong kalauman puruhan, matuman ang inyong damgo. Labi pa pod, matuman unta ang damgo sa Dios alang kanila. Dili na tingalita mo tanaw pa o mulantaw pa sa layong dapit, Africa, China o Middle East nga mga kabataan. Kana bang inyo bang mga apo, kana bang inyo bang mga anak mismong gagmay pa, o kaha mga pag-umangkon, mga bata sa silingan diha sa hugpong banay, kini ba may dakong puruhan nga modalag katumanan, dugang kaayuhan, kalambuan, kasulbaran, o kaha mamahimong instrumento sa dugang kaayo, katarong, labi pa kaanindot, o kaha apil kalipay, kahusay, diha mismo una sa inyong panimalay.
Mga igsoon sa laktod nga pagkasulti, kung ato pong tanawon sa pikas bahin, di ba kaha kini usab nga mga kabataan, dugukan ba kaha unya sa daghang problema, apil mga kahasol, mga sakit sa buot, o kaha hinungdan unya nga maghuot, ang inyong dughan maghuot, ginhawa sa muglawom. Dili na sa ubang mga kabataan niha, kana na mismong inyo, mga kabataan o kaha mga apo. Kanabang moingon ang mga tao inigsudong nila o kaha kamo, moingon mo, may kining God is indeed good. Inigsudong lang nimo nila, makaingon ka nga God indeed is good. God is good. Sa laing bahin, na ating alay po'y magtanaw, magsudong nila, dili na makaingon God is good, kundili, oh my God. Oh my God. No? Luoya maning mga bataa, ngano maning ingon ani maning sila, punguta maning mga bataa, nganong wala man ni sila atimana o matutua. Kinsa man day mga ginikanan nining mga bataa, gipasagdan naman lang ni sila. Bisan maayong pamatasan, lagi wala manggani matudloi. Mga igsoon, kung pursuso nimo ng anak o pursuso nimong mga apo, imo gyud ba? Imo gyud. Di ba? Doon na may katungdanan na sila gyud maampingan, maatiman, mamatuto, magiyahan, nga muhingkod nga maayong longsuranon o Kristohanon. Nga doon na sila ikatampong maayo din sa kalibutan. Naibugoy mo ingon, bisap, kadtong mga sinuruyan. Nga naman din ang mga sinuruyan. O nga naman din sinuyuran. Sinuruyan. Labaw pang atimanon kay gihaguan baya nagsuroy. Di ba? Binugoy na. Wa ko nagdirekta ana kang bisan kinsa. Mga igsoon na ikaraang tradisyon nga nag-ingon nga ang mga bata dili gyud gihatag ngadto sa mga ginikanan kundi gipahulam lamang ngadto kanila. Gipahulam. Kung moingon tag gipahulam, nagpasabot ka na nga dili gyud atong panag-iya. Sa Tinagalog pa, dili ba hindi ating pag-aari. Kay dili man atua, gipahulam lamang gani. Mao gani nga doon na rin panahon nga ibalik ni tag-iya o kuhaon sa tag-iya alang sa iyang tuyo. Kay gipahulam raman. Mas angayan gani pod nga atong ampingan kay di guna atua. Dili kapsangan. Dili pasagdan nga madaot o kaha mawala o malaglag. Kay lagi dili atua. Gipahulam ra. Di ba? Nga naman, wala na kaayo mabutang sa atong consciousness karon isip Kristiyanong Katoliko, Pilipino. Pero alang sa mga Hudiyo, klaro gina nila kaayo. Nga mga kabataan, tinuod gasa sa Dios, apan ang tag-iya ni ana ang Dios. Inyo tod ng mga anak, bukog gikan sa inyong bukog, unod gikan sa inyong unod, dugo gikan sa inyong dugo. Pero ang Dios, kay bisan gani kita ug ang atong kinabuhi, dili man ato ara gyud ug ato kay inigabot nga siya mobawi, ato man gyud kining iuli. Unsa na ba kahang mga bata? Niining kapistahan sa Candelaria,
Mga igsoon, atong iampo ang mga kabataan karon. Ug kay naa man ni sa atong puder, o naapas puder sa ginikanan, magtinabangay ta nga matuman ang atong mga katungdanan aron sila magiyahan, aron sila maamuma, mapanalipdan, mudako sumala sa plano o kabubuton o damgo sa Dios. Daghan ang problema karon, pero dili na nato ihanok sa mga naa sa eskwelahan. Kay ang naa sa eskwelahan atong mga magtutudlo nahanukan diretso sa daghang problema nga diha paunta sa mga balay masulbad na. Diha paunta sa panimalay natudluan na. Diha paunta sa panimalay nakakat-o na. Tinuod, fact of paternity and fact of maternity. Natural law. Nagtudlo nga ang nanganak, mao mangyoy natural mo atiman ug matuto sa anak. Kay kinsa pa man di ay. Bisan gani himungaan, bisan og instinct ra nila kutob nga talihon ang mga piso, muna man ganing panalipdan mga piso kutob sa iyang mahimo mapakaon, mapanalipdan, maamuma. Unsa na kahang tao, di ba? Karon dili na sayon bugat ang mga katungdanan sa ginikanan, maghatag og pagkaon, clothing, shelter, uban pang gikinahanglan nga basic needs ug labi na education. Kung may tag education, dili lang pahumanon nato sila sa mga dagkong eskwelahan, the best nga mga eskwelahan, pero ato pong tan-awon nga apil sa ilang edukasyon kining values education. Values education. Subo nga karon wala nay good manners and right conduct. Kaniadto ako nakadumdum, tigulang naman lagi punta. Ang una ging subject human sa flag ceremony mao mangin ang good manners and right conduct. Ang nabaniog nga GMRC. Pero nindot man to kaayo. Kay kung unsa may nakulang sa balay, nasuplayan man dito sa school. Pero tinuod dili na gyud unta ni nga tutukan pada sa eskwelahan kay iya man gyud ni una sa ginikanan. O katungdanan ni diha sa ginikanan. Importante kayo ning values education. Pananglitan magtudlo kanila sa bili og mithi sa kalinaw, pakig-angay, kahusay, peace, harmony, katarong, kanabang maantigo nga makig-angay, dili mahimong bintahuso, dili mahimong garbuso o mahimong palaaway. Pait nga hunahunaon nga daghan og taas nga edukasyon apan edukado lagi pero walay batasan. Naigingon, if we don't teach our children peace, somebody will teach them violence. If we don't teach our children peace, somebody will teach them violence. Busa, sa gamay pa gani ni sila, gagmay pa kaayo sila, matutuo na diha sa pagpuyo nga maantigong makig-angay. Kay kanang pakig-angay mo manay gamot sa kalinaw ug kahusay. Mantigong magpaubos, mantigong mangayog pasaylo ug mupasaylo. Mahinungdanon kaayo. Kay mag-unsa lagi nig-abot sa kahaponon sa imong kinabuhi isip ginikanan. Madali na hinong kaghatod sa lubnganan kay magkonsumisyon naman ka. Kay imong mga anak sige na malag-away, sige na lag-karambula, sige na laman og gira.
Unya may rabag tuwa dito sa layo nas imong tugkaran ug nas imong sulod sa imong Pinoy-anan. Ikalipay na nimo. If we don't teach our children peace, somebody will teach them violence. Siguro una samtang gagmay pa sila. Nga mantigong mo ila, nga usa ka dakong bilining kalinaw. If we don't teach our children decency and purity, somebody will teach them sexual promiscuity. Diha pa sa panimalay, tudluan ang mga bata kung unsay sakto, husto ug angay. Labi ng mga babaeng mga bata nga magdisente, maningkamot sa kaligdong, kaputli. Kung dili na nimo sila tudluan daan sa imong Pinoy-anan, mauna na. Imo pa na silang matudluan, ining abot, nag-teenager na nila nga, ikaw na malay hiwian, niya, ingnon na malang ka, insultuhon, mama. Murag tuwa pa magkas panahon ni Ma'am Paul. Mauna ni Osoron ma, kining among kigol, isuroy-suroy na. Busa, ayon na pamadlong ano ning among pamiste nga pakigol. Kay mo ni Osoron. Ayaw. Tudlo sila daan sa gagmay pa. Kanang gagmay pa, ayaw na po sila ahata nga magdinalaga. Kay that is a child abuse. Tiyaw ba? Gagmay pa ka mga bata, imo nang ipataples, imo nang ipabakles, imo nang ipatube. Hoy, pastilan. Nya asa man na mo sangit, nga pa man ay kasangitan, kay ipatube na nimo. Nya modula pa ba yan nag-Chinese garter? Dula pa na og patintiro, awa karon wa na hinoon kay cellphone na malagi panggunti, gunita ni mga bata. Nya makaduwa din nagmaayo imo nang ipatube tanan og sinina nya. Onya, ini ka teenager na ana mo kiringking na sila nya pa nimo badlong nga sa gamay pa imo naman gianad ana mabadlong pa na nimo sila. Ayaw. Ikaw may ginikanan. Kay bawo magkag-unsa. Tudloi sila sa sakto, husto ug angay. Atubangan sa mga tao, atubangan sa Ginoo. If we don't teach our children good manners, somebody will teach them bad manners. Imo man ginang mga anak, imo man ginang mga apo, kinsa pa man di ay ang mutudlo nila good manners, ang silingan ba di ay? If we don't teach them that there is God, eventually they would think that there is no God. And somebody will teach them that there is no God. Mao gani importante kaining maong kapistahan kay si Jose ug si Maria matinumanon sa balaod sa Ginoo. Gidala nila ang batang Hesus sumala sa sugo sa Dios. Dito sa simbahan, congratulations sa naakaroon din nga gidalan yung mga bata na ibuot man o dili pa. Later on, they will realize and you would be happy nga makadungog mo nila, gamay pa ko, nining orasa, dadon gyud ko ni mama diha sa simbahan. Di ba nindot na? Ingon ana pang ilang maapas, pero later on ma-realize nila nga naay Dios.
Kaya unsaon lagi nato pagtudlo sa mga ginikanan sa pagtuo o pag-ila og Dios. Kung dili nato sila unhan og dalhon mismo atubangan sa Dios. Ako na ning tapuson. Ako muawhag sa mga ginikanan. Kinanindutan ng inyong kinaiya nga mataglakaw sa bata, pabilinan ninyo og istorya, anak pagbinuotan. Di mangaway sa eskwelahan ha, pagbinuotan. Kinanindutan ka na. Kaya kinsa ba di malipay batang buutan? Kinsa may di magpasalamat sa batang buutan? Tanahon sa pud nato kay usahay kita lagi pod mudimanta nga sila magbinuotan, may lang lagi pod o kita pod naning kamot nga magbinuotan. Kay paitra ba kaayo nga gitikanan niya mudimanta nilang magbinuotan, unya nahibaw sila nga kita mo'y badlengen. Kaya nga naman inigtalikod na nimo pag-ingon, anak, pagbinuotan ha. Inigtalikod nimo, kung po iyang paglingi, inya dalang hiwi, niya mo bagot-bot, binuotan, labaw po kang badlungon, niyang silingan mo inakadungog. Sakit, pait. Mo nang pagkanindot sa gihimo ni Jose o ni Maria, ang ilahang pagsaksi sa pagtuo mo'y nagtudlo gani sa batang Hesus. Ang atong Ginoong Hesus ha, walay sala. Never a moment in his life that he disobeyed the will of God. Kay kung imo pong susihon ang iyang ama-ama si Jose o ang inahan, number 1, matinumanon sa kabubuton sa Dios. Asa maday muliwat ang anak? Sa ginikanan, di ba? Usa kung gusto kag buutan nga mga kabataan, unhe sila, pakitai sila, unsaon pag binuotan, sama ni Jose, ni Maria. Ato ni nga pag-ampo, ato ni nga pangamuyo, maningkamot ang tanan nga magbinuotan, maningkamot po ang tanan nga dili magyabag-yabag. Kanang opposite sa kabuutan, kana mang yabag o nagyabag-yabag. Kay si Bishop Manggiran, Bishop Emeritus o Dipulog, mo man kanunay nako gyud nga ipaambit. Ingon pa niya, kung ang amahan yabag, inahan danghag, mga anak karag, pamilya bongkag. So mauna atong iampo, dala po ta sa paningkamot sa atong mga pag-ampo. Nining kapistahan sa paghalad sa Ginoo dito sa templo, ihalad ta usab atong kabataan nga mahimong katumanan dili lang sa inyong mga damgo, kundi katumanan usab sa damgo sa Dios, damgo sa Dios sa ilang kinabuhi. Amen. Viva Santa Maria, Birhen sa Candelaria!